Sa Valencia City sa Bukidnon, paspas gihapon ang pagsaka sa mga nataptan sa COVID-19. Gani adunay adlaw nga miabot sa napulo ang patay nga kasagaran mga senior citizen nga dili bakunado. Ani ang report ni James Paulo Yap. Sa Facebook post ni Attorney Genaro Cadigal Jr., ang City Administrator sa Valencia City, Bukidnon, makita nga bisan pasado alauna sa tungang gabi ni adtong adlawng Martes, anaa ang mga sakop sa management of the dead team nga naglubong sa COVID-19 positive patient nga namatay bagkuhay pa lamang. Nasayran nga ang Valencia City, mitala og napulo ka mga patay ni adtong adlaw kakadaghanan senior citizens ug dili mga bakunado. Matod ni Mayor Azucena Huervas, nagpadayon ang pagpaningkamot sa lokal nga gamahanan nga mabakunahan ang tanan taga Valencia. Apan daghan kuno nga adunay vaccine hesitancy nga nabati sa ubang tawo. Sa karon adunay lagpas usa ka libo nga active cases sa COVID-19 ang syudad. 10 ang death, but ang ma-record lang namin yung confirmed na COVID positive. Mayroon ng RT-PCR result sa DOH. At ang ilibing namin kagabi is 10. Samtang adunay usa ka klinik sa syudad nga nagdumili sa pagdawat og pasyente, lakip na ang watcher kung wala pa nabakunahan. Gihimo kini sa Mount Taguia aron dasigon ang mga pasyente nga magpabakuna na. Ang maong lakang suportado sa mayor sa syudad. Choice yun. Kaya ang sabi ni Dr. Ayok, choice ko yan. Choice yung hindi magpabakuna. So ako as doktor, choice naman din daw niya. So wala pang magawa dyan. Sa pagkakaron, bugtong bakuna lamang ang hingpit nga makapanagang sa tao batok sa COVID-19. Busa balik-balik ang pag-aghat sa tanang Valencianos na magpabakuna na. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.